Matod pas tubag nato sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pagkanindot anang maong saad. Nya unsa may kasabutan sa Ginoo tali nato. Matod pas unang pagbasa, ang iyang kasabutan ni Abraham maorasad ang iyang kasabutan alang kanato. Nya unsa may iyang giingon ni Abraham, hatagan ti kag daghang mga anak. Nya mosugot mo anang kasabutana nga matuma na. Hatagan ti kag daghang mga anak ang imong mga kaliwat, pariha kadaghan sa bituon sa langit o pariha sa kadaghan sa bas sa baybayon. Musugot mo ana dili. Hoy, panubag. Kinsay muuyon og musugot anang sa ara taas ang kamot. Naiusa. Unsa man mo diyang uban, inyong gisalikway ang kasabutan sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, ang magsalikway kanako dinhi sa yuta, ako sang isalikway at tubangan sa mga anghel didto sa langit. So kamong wa mo dawat ani akong gisulti, padong na mos impierno tanan. Nagaan ta mo second chance. Saman, mudawat mo aning kasabutan sa Ginoo ni Abraham o dili? Taas kamot katong mudawat. Ang mudawat, taas kamot. Ana. Sa ato pa, malipay kita og daghan tag anak. Dili kay patyon ang mga anak, pinaagi sa pills, pinaagi sa kondom, pinaagis ligation, pinaagis abortion, pinaagi sa paglabay sa mga anak ngadto sa basurahan, i-flash ngadto sa CR. Wa mong iluhi aning atong kabuang. Nya karon hadlok ta aning COVID, ang ayantang patyon tungod aning atong pagsalikway sa saad sa Ginoo. Nya unsa may ikaduhang saad sa Ginoo? Kung mudaghan na kayo ang imong kaliwat, hatagan ko kamo og nasod nga nagbaha. Ang pagkaon og ilimnon flowing with milk and honey. Tanawa ha? Og mudaghan nagmaayo ang kaliwat ni Abraham, tagaan og nasod, tagaan og yuta. Kita karon siging pangangkon og yuta. Di mag-agad sa gihatag sa Ginoo, kita na'y nangangkon hangtod hinoon daghan na kayong way yuta. Nagpunsisok na ta murag mga suso kay di ay usa ka tawo miangkon og 50 ka ektarya og iyang gipapahawaan sa mga tao. Ang nagpuyo nining 50 ka ektarya, tuan na lang nagpuyo ni atong 100 square meters. Nya tawgon din natong squatters. Tutok mo muna ako. Nangaigo na mo ani. Mga daw og yuta, mga hangol og yuta, nga ang Ginoo may naghatag na tog yuta. Kinsa may naghatag aning yuta nga gitukuran simbahan? Ang Ginoo. Unsa may gibuhat sa mga tao nga kunuhay tag-iya ni, gipapalit, gibaligya. Di ba? Ang Ginoo mo'y naghatag, kita'y na maligya. Mga way batasan. Ikaw niya pa din, unsa mo sa imong kabuhian? Bitaw sa no, palit lang sa ta. Palit lang sa ta. Pero ang ako ba, ayaw paghinangol. Kaya ang Ginoo may muhatag na tugyuta. Ikaduha, ayaw kabalaka. Daghan kag anak, unsay imong ipakaon, ayaw kabalaka. Matud pa ni Kristo, bisag ikiha pagani mo, ngadto atubangas gobernador, ayaw kabalaka. Nganuman, naay Ginoo nga mukuyog nimo, siya maoy maghatag nimo sa tanan nimong kanon ug imong igsusulti. Tanawa si Abraham, ang iyang kaliwat midaghan og maayo didto sa Ehipto, giulipon sa Ehipto, kinsa may miluwas nila gikas kaulipnan, ang Ginoo. Kinsa may nagpakaon nila didto sa kamingawan, didto sa disyerto, 40 ka tuig silang galakaw-lakaw didto, kinsa may nagpakaon nila, ang Ginoo.
Niabot gid sila sa yuta nga gisaad, purting ngilngigas mga tao dito, ligon kaayo, mga kusgan kaayo. Kinsa may nagbuntog ani mga tawhana dito sa yuta sa Kanaan. Ang Ginoo, way espada nila nga nahasol sa pagpamatay sa ilang kaaway. Gipanghinginlan sa Ginoo ang kaaway aron magpahimo sila sa nindot nga ani. Kining COVID na to, kinsa may muwagtang ani? Ang Ginoo? Ang Ginoo o ang tao? Ano wa naman mo'y siguro? Kinsay muwagtang ani? Ang Ginoo. Kusga? Ang Ginoo. Niya unsa may buhaton sa tao? Magpabaksin. Kay mo na gisulti ron sa simbahan, mo na gisulti sa Ginoo, pabaksin mo aron mawagtang ng COVID. Dili kay magsige tag-analyze anang baksin. Nainingon ako, Pader, wa ba ka masayod nga pinaagi anang baksin? Masudlan ka og chips nga mo control sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing, ang imong mind o ang imong emosyon kontrolo na sa computer, sa mga tao nga nagmanipulate sa computer, hasta ang imong pagtuos Ginoo makontrol na. Mao nang di na ta motuog Ginoo, unya ang resulta maimpierno na tang tanan. Maayos ang pagkasulti. Tuo mo ana dili. Anay uban tuo eh. Nya ako siyang giingnan, why scientific means nga makapawagtang sa grasya sa Ginoo basta kita mapaubsanon nga magampo ug magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Bisan pa ang kamatayon, bisan pa ang impierno, matud pa ni Kristo, bisan pa ang bakba sa impierno, dili makabuntog niining maong simbahan. Ang Ginoo mao lagi maghatag. Pasagdi lang kung kontrolon ta ni mga animal, mga yawanon nga tao, nga mao na rin nag-control sa kalibutan. Pasagdi lang, ilatang injeksyonan para mga matay tangtanan, sila nalay buhi. Sige lang, nga naman, tuay yutang gisaad ang Ginoo dito sa langit. Pakpaka na to ang Ginoo. Way kahadlok sa COVID dinhi, way kahadlok sa kamatayon dinhi, way kahadlok nga mapobre ta dinhi sama ka pobre ni Kristo nga gihubuan pag iyang sinina, way makapugong ana sa atong pagtuo uban sa mahal nga Birhen Maria nga tuay yutang gisaad ang Ginoo nga wa nay baksin didto, wa nay COVID didto, wa nay mga politicians nga corrupt didto, wa nay mga pari nga hangol og kolekta didto. Sige pag yung pamaligyag sa lahat. Wa na dito'y mga buangon, wa na dito'y mga hingabitay, wa na dito'y mga libakiro, wa na dito'y mga hangol og yuta, wa na dito'y magsigig pangural, hangtod wa na lang tay agianan. Hain naman ang sila tanan. Tuay impierno nga naghuwat nila. Mao bitaw sa atong rosaryo, kanunay gina natong iinding, O Jesus ko, kuna ko no? Kusko ko no? O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na tong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Milaong ta nga luwason ta sa impyerno. Makontrol ta din hig chips. Yes, okay. Uyon ko ana, pero di nila makontrol ang pagsud natos langit kung mapaubsanon og matuuhon tang nagampo sa rosaryo. Muna pag-ampo mo rosaryo, isabwag ang pag-ampo sa santo nga rosaryo sa mga panimalay, sa atong kapilya, sa atong katilingman, magrosaryo ta. Year in, year out, every day. Sa imong kwarto, pag-rosaryo. Kung gi-COVID ka, di nakakaginhawa, pag-rosaryo sa imong hunahuna, kay basig tulo na lang ka kamisteryuhan. Di nakakaabot sa ikalima, pero at least nag-rosaryo ka. Paggawas na mo sa ospital niya tong August 28, 1995, 2 months pa ko sa seminaryo,
first year philosophy, si Papa na admit o giatake maayo after sa iyang 6 years na pag-anto sa half body paralyzed. Nya ningon dayon siya, uli ta, uli. Nya ni uli mi, bisag di nahapit siya katingog, nakagawas mi sa ospital kaadlawon, abot sa balay, ang iya jong gilitok bisag wa na gihapit tingog mo gawas, rosaryo. Pag rosaryo. Kay siya magitoy mulid na mo rosaryo sa panimalay. Wa toy grados Papa, gi-memorize ang rosaryo. Nya wa kaabot sa ikaupat nga misteryo ning litad si Papa og namatay. Samtang nagampo sa Santos Rosario. Na impierno tos Papa o na langit? Nindog ta.